Atong husayon ning paborito nga teksto sa mga Seventh-day Adventist ang Marcos 2:27. Paborito man nila ni. Ang ingon sa Marcos 2:27, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao. Ang pangutana, para kinsa man gyud ni gibuhat? Para kinsa man gyud ang gihatagan aning adlong igpapahulay? Deuteronomio 31:15, Exodo 31:15, gihatag sa Dios ang adlong igpapahulay ngadto sa mga Israelita nga naulipon didto sa Ehipto. Wala gihatag ang adlong igpapahulay ngadto sa mga Seventh-day Adventist. Wala gihatag ang adlong igpapahulay ngadto sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified, ug wala gihatag ang adlong igpapahulay ngadto sa Seventh-day Adventist Local Conference. Ug wala pud gihatag ang adlong igpapahulay ngadto sa Seventh-day Adventist todo el mundo nga naa karon sa Bukidnon. Wala na. Exclusive ra na siya nga gihatag ngadto sa mga Israelita. Karon ang Marcos 2:27 wala mag-ingon nga gibuhat ang adlong igpapahulay alang sa tanang tao. Dili gyud na siya mahimo. Nganuman si Adan, wala tay mabasa nga si Adan ug Eva nagbantay sa adlong igpapahulay. Wala tay mabasa ana. Og labaw sa tanan, wala tay mabasa nga ang Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White ni adtong 1863 gisugo sa Ginoo nga magbantay sa adlong igpapahulay. Wala tay mabasa ana bisan pagtuwad-tuwaro nato ang Biblia. Nganuman nga ang Marcos 2:27 gibuhat ang adlong igpapahulay alang sa tao. Tungod kay sa unom ka adlaw ang tao gihimo sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo ang tao sa unom ka adlaw. Pagkaugma, ikapito na ka adlaw. Ikapitong adlaw sa Ginoo, pero unang adlaw pa lang na sa tao. Atong balikon ha. Ang tao, si Adan, tao, gibuhat sa Ginoo sa ikaunom ka adlaw. Pagkaugma, ikapito na ka adlaw sa Ginoo. Unang adlaw pa lang to kang Adan. Wala tay mabasa nga si Adan nagbantay sa adlong igpapahulay. Ang pangutana, tawo ba si Adan? Yes, tawo siya. Pero wala siya apil. Maingon po dayon ang mga Sabrista. Ikaw amik, tawo ka? Ang tubag nako, yes, tawo ko. Pero dili ko Hudiyo. Wala ko naulipon sa Ehipto. Busa wala ko'y apil anang pagbantay sa adlong igpapahulay. Kay dili man ko Israelita. Si Adan dili gud siya pwede magbantay anang adlaw igpapahulay kay ang requirements aron nga makapahulay ka mo trabaho o sa ka og unom ka adlaw. Pagka ikapito, pahulay ka. Unsaon man pagtrabaho ni Adan nga sa ikapito ka adlaw, unang adlaw pa man niya. Dili si Adan pwede makatrabaho kayo naman. Ikapito na ka adlaw, unang adlaw pa lang niya. O niya ang Exodo 20, versikulo 8 paingon sa 11, ang requirements nga makapahulay ka sa adlaw papahulay, magtrabaho og unom ka adlaw. Busa ka ng Marcos 2:27, dili gud na makalusot nga moingon mo nga para na sa tanan. No, para ra na sa mga Hudiyo. Ako tawo ko, pero dili ko Hudiyo, dili ko apil sa pagbantay sa adlang pagpahulay. Sama ni Adan, tawo siya, pero wala siya labot sa pagbantay sa adlang pagpahulay. God bless ka na tanan. Unang pangutana bro Toto, andam na ka bro? Nasayod ba ka sa tema nga atong gidebatihan karon? Nasayod ka, yes or no? Sayod. Ano to? Sunod pangutana. Kay nasayod bang ka sa tema nga atong gidebatihan? Unsa may atong tema nga gidebatihan? Ang adlaw para sa mga Israelita. Ang adlaw ipapahulay para sa mga Israelita. Unya? Wala labot ang isdi. Okay. Salamat. Goods kayong tubag. Okay kayo bro, Toto. Sunod pangutana. Nagtuman man ang SDA sa adlaw ug pahulay.
nagtuman ang SDS sa adlaw igpapahulay tungod kay gisugo sa Dios o tungod kay wala gisugo? Wala gisugo, nagtuman lang. Wala gisugo, nagtuman lang. Okay. Goods. Sige. Ang Seventh-day Adventist nagtuman man sa adlaw igpapahulay. Ang akong pangutana, ngano nga nagtuman man mo sa adlaw igpapahulay? Tungod ba kay gisugo mo o wala mo gisugo? Para dili ka maglisod. Sumala sa Biblia, gisugo. Gisugo? No, sige. Okay. Sunod pangutana. Matod mo sumala sa Biblia. Unsa nga teksto, bersikulo sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist gisugo sa Ginoo? Unsa nga teksto, bersikulo? Asa nga teksto gisugo mo? Huwag kayo mabasa pero usap to din. Oh. Ingon ka gisugo. Tapos karon maingon na pud ka nga wala. Unsa may tinuod ani? Ang tao. Unsa may tinuod ani? Ingon ka gisugo niyan, mag-ingon ka nga wala masab. Unsa man? Undangon na nimo imong pagpamatak o ipadayon pagyapon nimo. Tupag na. Padayon. Ipadayon pa nimo imong pagpamatak. Tao bro. Cross examination man eh. So mana, daghan salamat. God bless ka atong tanan sa tag-iya natong panimalay kay po yan Brad Marjon Basarte ug sa akong kaatbang si Brad Toto. Congratulations bro Toto sa imong mga kapildihan. Hawi lang kasunod. Daghan salamat. Bro. Karon ang pangutana. Tinuod ba nga ang gisugo sa Ginoo nga magbantay sa adlaw ug pahulay Israelita lang ug walay apil ang Seventh-day Adventist? Ang tubag, yes. Sa dili pa nato natubagon nga pangutana, ako usang basahon diri sa listahan sa mga pulong sa maayong balita Biblia. No? Napagani ni logo sa Seventh-day Adventist to. So dili supak ang Seventh-day Adventist ani kay na may logo ug naa po diri si Brad Tuto ani. Unsa may nang giingon diri sa listahan sa mga pulong? Adlaw igpapahulay. Unsay nakasulat dire? Adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana. Unsa kuno? Adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana. Close and open parenthesis Sabado. Sabado siya. Sa mga Hudiyo. Klaro kaayo ang tema ato napabarog nga ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudiyo. Wala gyud nakaingon diri nga apil ang Seventh-day Adventist. Wala gyud mag-ingon ang Marcos 2:27 nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa mga tao. Nga naman ba tuto? Wala maingon ang Marcos 2:27 nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa mga tao kay ang giingon ra tao ra exclusive siya sa mga Hudiyo. Kay kung nag-ingon pa nga gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa mga tao, naa unta tay mabasa sitas bersikulo sa Biblia nga si Adan ug Iba nagbantay sa adlaw igpapahulay kay mga tao man to sila. Apan wala tay mabasa nga si Abraham, si Adan ug si Iba nagbantay sa adlaw igpapahulay. Tao man to sila. Wala tay mabasa ana. Nganuman sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang tao. Pag ikapito ka adlaw sa Ginoo, unang adlaw pa lang sa tao. Naklaro? Gibuhat ang tao ika-unom ka adlaw. Pag ikapito ka adlaw, ikapito na siya sa adlaw sa Ginoo. Pero sa tao, isa pa nag-adlaw. So dili is haom sa Exodo 20 bersikulo 8 nga nag-ingon, magtrabaho mo sa unom ka adlaw. Kung saom na trabaho ni Adan nag-iba nga unang adlaw pa man lang. So wala gud sila makapahulay. Mao na nga kining mga laing relihiyon magsigi gud sila og panaway sa Katoliko. Muingon sila nga kamong mga Katoliko ang inyong doktrina, ang inyong gipangwali wala sa Biblia. Dili mo pareha sa amoa nga ang among pangalan sa among sikta mabasa gyud sa Biblia ug ang among mga gipangpanudlo mabasa gyud sa Biblia.
Lisod pod nga dili mabasa sa Biblia ang inyong pangalan. Nga naman, nagsige mog basa-basa sa Biblia, nagsige mog pakli-pakli sa Biblia, unya nakakita mo og pangalan diha, Church of God, Church of Christ. Unya maoy inyong gibutang didha sa karatula ug inyong giperehistro sa Security and Exchange Commission. Unya nagkuha mo og mga doktrina, nagkuha mo og pagtulon-an, inyong gikopya diha sa Biblia. Sayon raman kaayo na oy. Bisad ako kaya na ako nabuhaton nga magnguha ko og pangalan sa akong relihiyon diha sa Biblia, ibutang nako sa kartula, ipapilit nako sa akong simbahan ug magkuha ko og mga doktrina diha. Sayon ra gyud kaayo na. Sayon ang pag-angkon, sayon ang pag-claim, apan lisod ang pag-prove. Ngano man, kamo nga mga lain nga mga relihiyon, magsige mog panaway sa Katoliko, magsige mog atake sa Katoliko. Pero ang inyong doktrina, ang pangalan sa inyong simbahan, inyong gikuha diha sa Biblia nga gihaguan sa Katoliko. Meaning to say, kung wala ang Katoliko naghago sa pag-compile sa Biblia, kanang inyong relihiyon, kanang pangalan sa imong sikta o kanang inyong doktrina, dili gud na makabarog. Kay ang pangalan sa inyong relihiyon, ang inyong doktrina, inyong gikuha diha sa Biblia nga gihaguan og compile sa Katoliko. Nga magsige dayon maghambog-hambog nga kami ang tinuod kay ang among relihiyon, ang pangalan sa among sikta mabasa sa Biblia. Magsige dayon maghambog nga kami ang tinuod kay among pagtulunan mabasa sa Biblia. Lisod pud nga dili mabasa sa Biblia nga ang inyong pangalan sa inyong sikta, ang inyong doktrina inyo ra mang gikopya diha sa Biblia nga hinaguan sa Katoliko. Bro Amik, may buntag. Oy bro, magbuntag. Bro, naman ko'y nabasahan dito bro nga nag-ingon si Ellen G. White nga si Kristo daw, Seventh-day Adventist. Mo? Unsa kini ka tinuod bro Amik? Kana bro nga statement ni Ellen G. White nga moingon siya nga si Kristo sa ka-Seventh Adventist, usa ka na nga pagpanamastamas, usa ka na ka pagpamakak. Ngano makaingon man ta nga pagpanamastamas na og pagpamakak nga moingon si Ellen G. White nga si Kristo usa ka Seventh Adventist. Una, ang Seventh Adventist atong nahibaluan nga mibuto lang sa 1863. Gitukod ni Ellen G. White. Kung moingon si Ellen G. White nga si Kristo Seventh Adventist, meaning to say, si Kristo under ni Ellen G. White, si Kristo membro ni Ellen G. White o sakop ni Ellen G. White daay si Kristo. Ug mauna, kay 1863 raman may butho ang Seventh-day Adventist. Karon, kaduha nga punto. Ang Seventh-day Adventist, ang meaning ana, nagbantay sa ikapitong adlaw sa semana ug nagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Karon kay si Kristo Seventh-day Adventist. Buot ba ipasabot nga si Kristo nagpaabot og laing Kristo? Karon, tubagan ninyo ni mga Seventh-day Adventist. Kung si Kristo Seventh-day Adventist, kinsa nga Kristo ang gipaabot sa Kristo nga Seventh-day Adventist? Nagpaabot man ka si Kristo kay Seventh Adventist man ka siya. Karon ang pangutana, kinsa nga Kristo ang gipaabot ni Kristo? Mao na ninyong tubagon mga Seventh Adventist. Kay kana nga statement ni Ellen G. White nga moingon siya nga si Kristo Seventh Adventist, usa ka na nga pagpanamastamas o isa ka na ka binurong nga statement.